So sa ka. Ano pa na siyang kaagi karon? Mo kining sa kalalaki nga nagtuyo sa address sa o Bible. Ang ito matatampo nagdasangan nga Edward. Edward, bangon na diha kay klase na nimo. Ayaw pagsigig tinapulandong. Agwanta lang sa kay hapit na bitaw. Pila na lang kabuan mo graduate na ka sa high school. May na lang. Buka ba maoy? Sige na, bangon na diha aron dili ka malate. Nagluto na ko sa pamahaw nimo. Sige na. Ako lagi ma. Tamiya ba gina ko katugoy? Oh, no. Kinsam na bihan na nga nasunahan. Kupahan niya eh. Unsa ka na siya nga year level, no? Panindaan niyo na ako, be. Magpangutan na niya sa ko. Bahin na niya. Pasin pa dahil maila-ila na ko siya. First year di siya. O Gisamay ang iyang pangan. Kanusta ka kung mga timing, no? Aron ako siya maila-ila. Ay, nak, pila na lang ka adlaw mo graduate ka na gid sa high school. Mabitaw, ma? Excited kaayo ko dong. Og nalipay kaayo ko nimo nga bisag lisod ta pero naningkamot ka lang gihapon. Ngang, ma. Naningkamot mo sa bungo para na ako. Maong, di gina ko usikan ang inyong kahago. Salamat dong. Adlaw na lang akong paabuton aron mag-graduate ako. Pero hangtod karon, wa pa magyapon ako maistorya si Gisami. Ay. May gani kay alas 2 pa nga mong graduation ceremony magsugod. Baka andam-andam pagid ko. Oh, si Gisami man ang naglingkod sa may gruto. Kay inusara siya. Yay, murag mauna gini ang timing na ko nga akong gipaabot. Akong doolon bi aron magkaila-ila mi. Hi Jess. Nag-inusara lay ka dere. Oh. Wa man sila yung buhaton kay graduation man ninyo. Busy ang mga maestra ug maestro. Wait lang. Kailalagay ka na ko, Edward. Oo. ang kapila naman ko kadungog nga mo itawag sa imong mga classmates. Gisamay. Wait lang. Kailan pa lagi ka na ko? Siyempre, nakaila ko ni mo kay usabi ka sa cut officers din sa campus. Naihugaw ako now. Grabe sa ni mo makadagtutok, uy. Why? Jess. Hagbay ragid kong nagawa ining higayuna nga magasulti ta. Ug murag karong gyud alawa ang saktong timing maong dili lang ko lisod-lisuro ng akong kaugalingon kay graduate na ba ako. Jess, ganahan ko nimo. Nabo ko'y chance. Edward. Jess, please. Yes or no good. Kung yes, nindot kayo ni nga graduation gift para nako. O kung no, pwede yes na lang. Ikaw, cute. Bitaw, Jess. Kung no, okay na gyapon na eh. Makasabot ako. Yes, Edward. Unsa? Unsa to, Jess? Nabungol mo ko? Basta lagid ka nga balikon ako, da. Engon ko, yes.
yes nga, naay chance? Or yes nga, gisugot na ko nimo? Yes. Gisugot na ti ka. Oh. Yes! Tinuod ka? Wanay bawi ay ha? Kay yes naman ka. Sa ato pa, uyab na ta. Sige, balik-balik ba? O, lagi. Oh, thank you, Jess. Saan ako nimo nga tarungon gyud ka pag da magstorya sa tahaw man sa mong graduation ceremony. Unya na pag-uli. Sige, Edward. Ay, kung kanus ako nimo gisugot, dili sa tapirming magkita. Kay graduate naman ko. Unya ikaw, mag-second year high school pa man. Maulagi. Pero, sige lang. At least, ako, nakagraduate ko, unya, uyab na pagyud ta. Unya, ikaw sad, samtang eskwela ka, mahimo ko nimong inspirasyon kay uyab lang sa kunimo. Maog yun. Yes, kung dili ka busy ugma, magkita gyapon ta ha. Sige, ma. Nak, nakasabot man gyud kang naglisod gyud ta no. Og mangayo kog pasaylo nak ha nga. Dili ka gyud mo masuportahan para sa imong kolehiyo. Kay apiki gyud tas budget nak. Ma, Yes, pasensya nga, biyaan giti ka. Taod-taod pagid siguro tang dili makitaan eh. Kay, muapas ko lang papa ug kuya silang gitrabahoan. Ha? Nga naman? Dili mo gud makasuporta ang akong parents para college. Kay, pika ginus budget. Mong muapas na lang ko sa akong kuya ug papa aron manarbaho na lang sad ko. Mao ba? Taod-taod gid itong dili magkita, ani. Anak gid Jess. Wa po gid tay mga cellphone. Pero sige lang Jess good. Mole lang yung ako pohon og magkita ra ta. Amping ka rin niya og pagtarong gid sa imong pagskwela. O, Edward, ikaw po, pag-amping dito. There's a look in your eye. Dili sa dini lalim ang trabaho sa usa ka janitor sa ospital. Pero sige lang oy. Pasalamat ko nga na ako'y trabaho kisa wa gyud. Tuig kape naman day. Sukad ko na narbaho isip usa ka janitor sa maong ospital kun diin trabaho sa si papa o kuya nako. Ay, mingaw na ko di sa mida. Nagwanta lang sa agad ko. Ang importante nga, makatrabaho ko. Mananggid ka kong papa ug sa akong maguwa nga lalaki, no? Muato kong syudad sa Tagbilaran. Aron, mga play kong laing trabaho. Isip usa ka security guard. Oh, ikaw udak. Total, ako naman ka. Kung may mo gusto, ikaw mag-igo. Bitaw dong, basta pag-amping lang yun dito ha. Salamat pa, kuya. Kamusan? Pag-amping mo din eh. May gani kay makasugod ako sa akong trabaho. Human sa akong 2 weeks na training. Isip usa ka security guard. Sige lang, kung makahigayon ko, mubisita lang unya ko nila ng papa o kuya dito sa ilang gitrabahoan. Turas kuya eh. Naman siya istorya doha ka babay. Salamat ha! Aris ami! Pwesa pa yan. Oh, dong. Ay, ka saroy ka din eh. Lagi kuya. Day off mong na ko.
Lima na sa baya ko kabuhan dito kuya. Mamusi kayo akong plano kuya nga kung makahigayon ko, mubisita ko ninyo din Ato di kuya. Kinsam tong mga bayhana. Katas lang. Nanghuwa mong charger dong. Mo ba? Guwapa pa tong usa na. Naunsam ko Kadali, maging akong makagustong babae Mabaga na yung among pagkita. Amon sa man, nikaw na ka dong? Ay, buso ba kuya? Nikaon kong daan sa wapa kong biyahe pa rin din Mo ba? Sige dong. Biyaan taon na ka din ha, kay napa ko'y buhaton. Sige kuya. Hi! Mag-uli ang sa charger. Naasi. Kung lay dawat, kuya to na ako. Mao ba? Sige. Salamat ha. Miss? Unsa day mong pangan? Elvira. Edward sa day ko. Pwede ko mangayo sa mong number? Gusto lang kong maghigala ni mo. Sige. Pwede naman. Taon-taon sa diming nag-text-text na Elvira. Sugal itong iyang gihatag iyang number na ko. Pangyabang ka na ko siya. Dinhi sa text. Sugton baga ko niya, no? Ay, bahala na. Suwayan na gud. Nireply na siya. Yes! Yes! Gisugod ko niya! Uyab na mi! Woo! Makakuha ka na ko ron, be? Duty pa na ba ko, be? Alas 7 pa ko mo out. Murag, di gyud ko kakuha ni mo ron. Mao ba? Sige lang. Ako na lang unya mo bisita ni mo ugma diha, be. Sige, pwede kayo. Day off man sana ko, be. Magkita lang ta ugma. Pasensya na ka, be, ha? Dili ba kini dako ang akong boarding house? Okay ra, be, uy. Ang importante nga kuyog taron. Bitaw. Elvira. Edward. Elvira, kadit lang. Kuyuman ko tingaling. Mapambusan niya, tika. Di para ba ko ready kay mutabang ba ko sa kong gidikanan? Elvira, sorry. Pero di pa ko andam. Naunsa man ka, uy? Mura man kagbayot? Elvira. Ay, kuba pag daw cellphone da. Sa una lang ka. Di daw ka kontak ng Elvira. Apiki para kong kwarta din Di pa ko makapalit og bagong cellphone. Salamat itaw nga nakapalit ko kong laing cellphone. Human sa usa ka buwan. Akong kontakon si Elvira. Pasabto na ko nga nganong wa na ko makakontak niya. Dili mo makontak ang iyong number. Nag-ilis ka siya, Sim? Di ba kailaman mo ang Elvira? Kumusta na di siya? Wa namud kay balita bahin niya. Pila na katuig, sugad atong di na nako siya makontak. Wadi ka mahibaw? Naa naman siya sa gawas nagpuyo. Og ninyo uno na sa rog Amerikano. Unsa? Basinog. Dili gito para ako sa Elvira Dili sa akong focus na. Dili sa nako samukon akong nahuna anang butanga. Ang importante, focus lang una ako sa akong trabaho aron na ako ikatabang sa akong ginikanan. Jessamay? Edward? Taon-taon na sa dang umgita, no? 11 years na ang nakalabay.
Mao gyud. Daghan na gyud nausab. So, kumusta naman ka? Okay ra. Miniono na sunod buwan. Mau ba? Ikaw, kumusta naman ka? Pila na may imong anak? Anak kong tao na eh. Wa pa mong gani asawa. Oh, wa pa di ka namin yun? Wa pa eh. Gusto pa sa kong mutabang sa kong ginikanan, Jess. Hinoon sa Edward. Edward, di lang ko magdugay ha. Di lang ko sulti ni magdugay kay napaka-importanting lakon god. Sige, Jess. Amping. Di maamin ng damdamin. Ambot. Waram sa kay ko naapektuhan sa akong mga nahibawan sa akong mga ex. Siguro kay mas nipatigbabaw kagid na ako ang idea nga mutabang pa ko sa akong mga ginikanan. Dinhi lang ko to o daghang salamat RM